Nganong gisaulog ba ang mga pista sa mga santos? Kung sa may hinungdan niini nga gisaulog man ang kapistahan o sa nagkadaiya ng mga santos. Niya ang maong reason ngano nga kinigi sa ulog. That is to celebrate and to commemorate niini karon nga mga virtues, unsa kini mga virtudes niini nga mga santos. Now there is only one common virtue sa tanan nga mga santos, and that is the virtue of holiness, pagkasantos. Now unsa ba yung mga components sa holiness kung pagkabalaan? Number one ini mao ang truthfulness. Truthfulness ang kamaturan. In other words, ang kontra niining mga santos mo ang deceptions, limbong. Unya niining tanan diha sa right truthfulness, i-enforce kana, ipatuman kana pinaagi sa righteousness. Kining pagkamatarong ang pangutana karon, yung sa pag-enforce sa holiness pinaagi sa truthfulness, kamaturan, ang mga kalingawan karon in honor ba sa mga santos o pagbugal-bugal sa mga santos? Tarawang mga kalingawan nga gilumutan sa mga deceptions, limbong. Dunay mga kalingawan karon nga gihandulan o mga tao nga naglimbong sa atong kaigsuonan, distorting the holiness in the sanctity of human sex, nga gipromote na karon ang pagguba sa sexual identity sa tao. Mao kini ang usa ka limbong nga nagkapahusgay sa kabalaan and the purpose of celebrating the fiesta. Tanawan ninyo, dunay mga fiesta diha nga ang nag-host sa mga program naguba sa kabalaan sa sanctity niining maong kabalaan sa tao. Unya ang mga mitambong niini mi apil sa dugodyaka, they committed the sin of concurrence. Ug mao kini hitabo sa Sodoma, gisunog sa Dios ang Sodoma ug ang Gomora. Pabuton pabanato kana, inay santos ang atong gisaulog, demonyo ang ipasitunggan. Hinaot nga makorekted ni santos.